Gisugdan sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kod team ang full-blown operations batok illegal parking, counterflow ug mga trucks nga adunay lapok nga ligid nga nakadaog kahugaw sa kadalanan. Si Hilary Tuya, hepe sa team, may pasabot nga gipaningkamutan nilang mabalik ang kahapsay ug kalimpyo sa daan, human masuta nga mitaas na usab ang mga nisupak sa balaod sa tibuok Mandawi City. Dugang niya, ibalik nila ang mga operasyon ug mao kini ang gi-prioritize sa team. Sa UN Avenue, Barangay Umapad, dakong problema ang illegal parking ug lapok sa daan. Labi na atbang sa Wilcon padung sa dump site. 5 ka truck na ang naklamp tungod sa illegal parking, samtang ubay-ubay usab ang gisaway tungod sa lapok nga nahabilin sa daan. Ang mga violators nga nag-counterflow adunay penalty nga 2,000 pesos, mga truck nga nagdaglapok 3,000 pesos ug illegal parking 1,000 ka peso. Suma ni Rituya, regular na kini nga mga operasyon aron pugnan ang padayon kapag supak. Dako usab ang suporta sa mayor nga si Mayor Junkie Wano sa maong lakang. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.